What's up people? Karon ko is magluto ta og isda, nami isda sa planggana ko is. But before anything else, ipakita sa akong nawong ko ha. Visit lang ko is. Daray mga naisda mo, kasut lang ko is. Balik ko sa nawong ko is. Napalitan mo diri ko is of worth 230 pesos. Worth it na kayo ang 230 pesos kay mga klase-klase mga isda ko is. Ako sa ipakita kasut lang ko is, kasut lang ko is. Tara ko is. Po na ay gagmay nga mga pagatoy siya tawag nga ko is ni. Hindi na ko may lantanan. Karon ko is, wa pa man hindo eh. Ato sa merkado ko is kay mamalit ko og lamas nya. Nagbalik na to ko is ato ning habhabon ko is ato pagkita niya ko is mo sa ni pagluto ning isda karon ko is. But before eating isda ko is, manis ako sa akong namnam ko is kay mga isa ko lista sa mga palitonon ng mga lamas ko is. Asa may paliton nga lamas? Politiko, pinispada, ahos, bombay, suka. Pili pa kong milk tea. Ay, wa man labot ng milk tea nam, so di man nalamas. Basta politiko, kay di ko tong kay. Imis na nga yung lista gitix man on ko is. Balik na ko is. Ay kalimte ko is. Hab da karon taud guys. Ay salamat ko is na nakabalik ni you guys niya karon ko is before na ko ni lutoon ni mga isda guys. Wala na ko ipakita mga video guys kay medyo struggle kay ang paghinlo karon guys kay medyo nakasamad-samad gyud ako mga kamot guys. Anya gani kay kita bangan ko sa akong namnam guys. Magluto sa tag nilong guys kay ato sa nang ato pasigaw na atong butin guys. Paboton to mga 15 minutes but before anything else while napaabot sa atong nilong magluto mag-Facebook sa tadari guys. Ngisingis sa tagaman guys. Anya ato sang mag-smile ka sa tri guys. Napahipit ta stop din guys. Kaya to balik ko ni atong nilong guys kay murdo nagtingog na gani nagulpot ni taklob guys. Kaya to sa tanawon ni guys kay murag makaluparo na gini guys. Murag nanimahon na sa ding murag nanimahon sa tingi palupig guys oy wow nagbukal-bukal na guys. Takloban balik balikan na to mga 15 minutes. Nanimahon naman ang huli guys atong balikon guys atong bulihag balik. Naluto na guys. Okay. Atong palungon ni atong butin guys. Dugay ka mataklob ay pasensya na kayo. Okay, niantas itong putis-putis ng putahe ko sa karon magluto ta og ninon de guys. Ninon na tong ganlay ato ng isda guys. Ato nang bundak ay lagi bundak guys kay mabunog. Karon guys nagbukal-bukal na guys magic kay ni. Nanawag ko sa akong namlang guys kay akong dilawan og sakton magtimpla. Karon guys ang iyang gitusulok-sulok ni ang sabaw tilawan niya guys kay puyo pun gamay kay murag kain kayo. Nam mura man nagdagat nam. Ikaw ko tilaw nami kung murag dagat nam. Ako tilawan bi. Alam mi man dikini nam. Mura man og nasa ko ni Pacific Ocean. Nam idol pa tong use oil nam kay murag kulang man use oil. Karon guys medyo paspas kini atong video guys kay murag gutom na jud ko karon guys magluto na po ta o tinula guys. Ako nang gidukdukan og ganing luya guys. Ang ipakita ni luno to ng isda guys kay murag gabukal-bukal lang ni 1 2 3 4 5, 6, 7, 8 na bes. Okay ba? Kuman na bahala kung ihap da guys kay murag nagigutom na kay ko guys. Og karon hapit tigduman og lunod ang isda guys. Atong takloban kinig balik guys nitong kalaha guys. Atong balik ni mga tatod guys. Oy nabukal na gid guys. Ato ning sa bulakan og asin guys. Usa ka kungkong, duha ka kungkong, tulo ka kungkong. Kalami. Pabukal-bukal lang tagay da guys aron mga malata ng isda guys. Oy karon tilawan nato ni guys. Kay ako na mo tilaw karon guys kay akong namnam guys man busy man sa Korean kalami. Ma-imagine mo guys unsa kalami ang panggiluto. Taklo pantog balik nya matik mangaon na may guys yun sinamnam amo sa pagkita ng lokal namong guys so day 1 2 3